Linig kayo ng linog. Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Human masinati ang tumang kalistanan, kahadlok ug kasakit hatud sa managlahing kalamidad o disaster, gikan sa mga trauma ug kalisod sa pag-survive sa gitawag nga aftermath. Kinsa ba ang sunod mo hanyag ug pagtabang ug pag-amuma? Angels in Red Vest. Sila ang mga maabdikon ug maabilidad nga workers sa Department of Social Welfare and Development kan DSWD. Ug sa hisgutang disaster, frontliner sa maong ahensya ang Disaster Response and Management Team. Sila nga anda mudunol sa klase-klaseng dali-daling panginahanglanon alang sa survival ug hinay-hinay nga recovery. Hilabi na sa panahon sa disaster relief operations. Apil na niini ang pagdalit sa mga naapektuhan o survivor sa mga disasters sa gitawag nga DSWD Family Food Packs. Unsa ba ang unod sa DSWD Family Food Pack? Ang kasagarang unod niini ang musunod. 1 ka kilo nga bugas, 4 ka lata nga tuna flakes, 4 ka lata sa corned beef, 5 ka sachet sa cereal energy drink, 5 ka sachet sa 3-in-1 nga kape, duna sab kini 2 ka lata nga sardinas. Ang maong unod kay nakabase sa DSWD Standard Guidelines. Gisiguro sab nga ang maong mga unod aduna gayoy taas nga shelf life o dili daling madaot. Ang unod sa maong food packs kay magdugay sulod sa 2 o 3 ka adlaw ug sakto sa 5 ka miyembro sa pamilya. Apil sab sa konsiderasyon ang kasayon sa paggamit o pagkonsum niini. Maong sachets ug easy open tin cans ang gilantaw nga apil dinhi. Gilantaw sab ang safe ug durability nga packaging sa maong mga produkto. Apil sab ang dali niini nga pag-mobilize, hilabi na sa agian niining mga biyahe o transportasyon. Gilantaw sab ang nutritional contents o value sa maong mga pagkaon. Ginahatag lang ang maong family food pack sa mga pamilya nga naapektuhan sa managlahing kalamidad o emerhensiya. Diin ang listahan sa mga makaangkon niini nakabase sa listahan ug datos sa local government units o sa mismong DSWD. Dinhi sa Rehiyon 11, ang maong family food packs gagikan o ginadumalaan sa DSWD Disaster Response Management Division ubos sa Regional Resource Operations Section kun RROS. Ang Regional Resource Operations Section sa Disaster Response and Management Division mao ang section nga nagaprepare or nagaprepara nga mamahimong available, mamahimong ready ang tanan nga mga resources, maingon man food or non-food items, aron nga ready siya sa pag-augment nato sa tanan nga mga nanginahanglan, pamilya o komunidad, no? Mga munisipyo, probinsya o ang rehiyon sa kinatibuk-an panahon sa emerhensya. Espesipikong function sa RROS kay mao ang mga mosunod. Mamahimong paspas ug uptik ang pag-deploy sa regional response equipment, paagi sa prepositioning operational support equipment ug life-saving relief items sa mga strategic nga lokasyon. Tukmang panahon nga koordinasyon sa receipt ug dispatch sa lokal ug internasyonal nga mga humanitarian assistance via land, air ug sea transport. Pagsuporta ug pag-uswag sa kapasidad diha sa dinaghan ug dinagko na pag-produce og DSWD food packs sa klase-klaseng lokasyon paagi sa pagmugna og decentralized packing center. Ug pagtukod og praktikal nga training venue alang sa mga first responders sa gobyerno apil na ang lokal na panggamhanan. Ubos sa Regional Resource Operations Section, anaasab ang warehouse unit ug donation unit. Sa warehouse unit, ginasiguro nga ana ay available nga family food packs o non-food items sa tanang level, tandi sa gidaghanong gikinahanglang numero niini. Adunay inventory of available supply o pagsiguro sa FIFO policy o first in first out policy. Pag-facilitate sa pag-release sa maong mga FFPs diha sa request sa LGUs paagi sa RROS.
ug ang warehouse management aron maprotektahan ang operasyon, ilabi na ang family food packs. Aside niini, ang atuang section aduna usab support logistics unit. Diin diha ang atuang donations unit, no. Ang atuang donations unit mauusab ang in charge sa pag-acknowledge o sa pagpahigayon sa tanan ng mga humanitarian assistance local man o international, no. So silang in charge sa pagdawat niini ug sa pag-account no sa tanan nga mga assistance aron nga mamahimo nato nga ma-augment usab ngadto sa ato ang mga communities or families nga naapektuhan sa mao nga kalamidad. Dako ang papel sa RROS diha sa katibuk ang disaster response panahon sa relief operation. Sila ang gahanyag higayon aron mo survive ug hinay-hinay nga makarecover ang mga disaster-stricken nga mga pamilya. Ang atuang opisina no girepresentahan kini siya sa usa ka box, no. Gamay lang kini nga box na sa atuang family food packs pero mahinungdanon kini alang sa atuang mga benepisyaryo, no, hilabi na sa kadtong mga naapektuhan. Tungod kay kini nga box inubanan kini sa gugma o kanang kasibot o kakugi no sa ato ang mga nagtrabaho o nag-atiman niini aron mapaabot nato ngadto sa mga nanginahanglan ang ato ang mga resources. Maingong representasyon sa maong opisina ang mismong family food pack. Usa ka simple nga box apan nag-unod sa gugma ug kusog nga dalit sa mga survivors aron sila magpadayon sa pagpakabuhi human sa gisinating kalamidad. Di